Nakasinati og kalisod sa pagboto ang ubang Cagayanon. Ang ubang senior citizen mialma kay gibutang ang ilang presinto sa second floor. Saron tang dugang detalye sa live report ni Cyril Chavez. Cyril. Yes, Sara, nagkadaiyang kalistanan ang nasinati sa mga mibotar nga Cagayanon karong adlaw dinhi sa West City Central School sa Cagayan de Oro City. Pasado alas 5 sa buntag, disugdan ang pagboto sa mga senior citizen o PWD dinhi sa West City Central School sa Barangay Carmen sa Cagayan de Oro City. Pipila kanila sayo nga miabot aron makabutar. Sagad kanila walay aberya nga nasinati sa ilang pagbutar og sakto sab kuno ang resulta nga migawas. Adunay pipila ka mga senior citizen ang mireklamo sa kahasol sa nahitabo sa ilang polling precinct. Human nga adunay pipila kanila nga galisod og lakaw, rason nga naglisod sab sa pag-adto sa ikaduhang andana kung asa sila mubutar. Samtang taas nga linya sab ang nasinati sa usa ka clustered precinct, human nga nagkaaberya ang ilang automated counting machine o ACM o ga-prompt nga kinahanglan limpyuhan. Mireklamo sab ang mga magtutudlo sa mong precinct, human nga ilang namatikdan nga dali ra mawala ang tinta sa indelible ink nga gibutang sa tudlo sa mga butante. Ang maong problema gipaabot sa Cagayan de Oro City 1st District COMELEC. Kaninang buntag, di moubos sa upat ka higayon, nahitabo ang prompt, rason nga natanggong ang pagbutar sa katawhan. Pasado alas 9 sab sa buntag, miabot si Cagayan de Oro City Mayor Rolando Uy sa West City Central School ug mibutar. Pagkaudto, miabot ang anak ni Ine nga si Barangay Carmen Chairman ug 1st District Representative Candidate Rainer Joaquin Uy aron mubutar. Pasado alas 3 sa hapon, miabot sab sa West City Central School ang kaatbang ni Uy na si incumbent 1st District Representative Attorney Lordan Suan aron mubutar. Samtang karong adlaw, mibutar sab sa Lumbia Central School sa Barangay Lumbia si Cagayanon Independent Senatorial Candidate Wilson Ahmad. Hilabihang kainit ang nasinati karon dinhi sa lugar. Apan, maayo na lang sanglit walay natalang nakuyapan dinhi sa maong tunghaan. Sara, karong higayuda nagpadayon sa pag-abot-abot ang pipila ka mga muapas nga botante dinhi sa West City Central School. Inoon sigod sa mga polling clerks nga hantod alas 7 sa gabi mudawat silang mga botante nga buot muapas. Sara. Okay, daghang salamat, Cyril Chavez.